Panagayaong panalangin o pagpasalamat. Kung imong tanawon diha sa Proverbio, Kapitulo 3, versikulo 10, ang Dios nagahatag kanato og mga bahandi diha sa atong tagsa-tagsa bisan pa man sa atong tagsa-tagsa kakalipay, hindi nato nabatunan gikan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga matod pa sa atong sungliter kanina nga kita nahigmata uban ang payong pamilya, malipayong pag-abi-abi sa atong mga igsuonan nga nagkahiusa lawas. Salamat kayo. O atong basahon gagi ang tanan sa pagpanindog ang agi pagtawad sa pulong sa Ginoo. Pasidunggi ang Ginoo pinagi sa imong katigayunan. O sa mga unang bunga sa tanan nimong abot. Unya ang imong mga kamalig mapuno tungod sa kanag o ang imong pug-anan mag-awas sa bagyo. O Diyos nga labing halagdo, Diyos nga labing bala. Ikaw ang Diyos nga tinubdan sa tanang butang. Salamat kay kanimo Diyos, bisan pa man sa tanang aspito sa among pagkatao. Ikaw ang Diyos nga gabubuos sa managayawang panalangin nga hikana. Salamat Ginoo sa kalangitan nga tinubdan sa mga ulan. Kung salamat sa mga kabituunan nga imong iplastar Ginoo. Salamat sa maharianong adlaw nga imong ipatanag kanamo. Naghatag ka na mo kalipay sa pagtrabaho sa matag adlaw. Ani ang Ginoo gihalad namo kining mga programa alang sa pagpasalamat kanimo. Dining adlaw Dios among gihalad among kinasingkasing nga pagdaig sa among tagsa-tagsa Ginoo nga mga kinabuhi. Among Ginoo gihalad o gisimba ikaw dining adlaw. Ikaw magapanalangin sa mga pulo masabtan namo kini among kini nga maikinabuhi sa matag. Ikaw magapanalangin sa mga mensahe pinagi sa Palang Espiritu Santo. Amo kang gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Magaling ko ng tanan. Kung imong lantaon magigsunan, ang pulong panalangin, usa kini ka pulong nga maayo. Speak goodwill. Usa ka pulong nga maayo. Pag-ingon sa Ginoo nga mutaghan ang tanang tao sa tibuok kalibutan, usa ka panalangin. Walay nakapugong sa panalangin sa pag-ingon niya sa tao, sa diyang gibuhat niya ang tao, ingon siya mutaghan ang tao mulukop sa tibuok kalibutan. Walay nakapugong. Sobra nagalit na sa papilisyon dagan kayo. Grabe ang panalangin sa Ginoo. No, muna nga ang atong gobyerno naghatag og balaod sa mga nasod nga kinahanglan i-minimize ang mga bata dili kayo daghan. Apan dire mga kaigsunan sa balaag kasulatan, pag-ingon nga panalangin muni siya ang pag-ingon sa Ginoo nga ikaw muuswag o muasinso. Muna siya ang panalangin sa Ginoo ngadto kang Josue. Matod pa sa Dios, Josue, ayaw kahadlok, ayaw pagtalaw, ayaw ibulag ang akong pulong sa imong utok, sa imong kasigasing, o kunya ikaw dili mahadlok, o ako magawad kanimo sa bisan unsang buhaton nimo, ikaw magmauswagon, magpanagayaw. Ang Dios nagapanalangin sa tao, mga kaigsoon. Apat pag-ingon sa Dios nga, ang tao manganak, ang babae manganak og sakit, ang lalaki mabuhi pinagis pagpatulog singot siyang kakugig pagtrabaho. Muna siya ang naitabok sa tadiyang nagkasala ang tao, ano na itunglo nga nahitabo. Wala na untay trabaho ang tao magsige na lang lingkod. Ang Dios nagasupply sa tanang pagkaon. Ang tanang kahoy mamunga nga makaon apan sa pagkakaron balikon ko mga kaigsunan ang bunga sa Jimelina di na nimo makaon kay pait. Kuna siya uban sa tunglo. Opposite na siya. Ang panalangin sa tao mga kaigsunan bisan pa man karong adlaw mingdagaya sa atong kina. Tungod kay ngano man mga kaigsunan, ang panalangin sa Dios mao kini ang paghatag o pagsupply sa tanan nato mga gikinahanglan sa atong lawasnon o sa atong espirituhalon. Atong basahon diya sa Buhat Kapitulo 14, versikulo 17 mga kaigsunan. Ang Dios nagahisgot nga ang iyang pagkamaayo, iyang gipamatud-an ngadto sa tanang mga tao. Tungod kay matod pa ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, kini nga Dios mao kini ang Dios nga matuod nga wala ninyo mailhi. O kini nga Dios mo'y nagabuhat sa langit o yuta. O mao kini siya ang matod pa diri sa Buhat Kapitulo 14 versikulo 17. Apan wala niya pasagdi nga dili mapamatud-an ang iyang kaugalingon. Kay gibuhat man niya ang maayo o gihatagan ang mga tawo ulan gikan sa langit sa panahon sa mga pagkapanginahanglan. Nabusog ang inyong kasing-kasing sa pagkaon o pagkalipay. Mga kaigsunan, kung imong tanawon diha sa atong kinabuhi, ang Dios nagapanalangin bisan pa man sa atong pisikal, sa atong lawas. Kung imong tanawon mga kaigsunan, ang tao usa kini kahimpit nga gibuhat sa Dios. Sa wala pa himoa ang tao, ang Dios nag-andam na siya daan sa iya mga panginahanglan. Kung imong tanawon mga kaigsunan, ang tao dunay puhunan
ang iyang duha ka kamot, ang iyang duha ka mata, ang iyang duha ka tiil, mga kaigsunan. Mo kini siya silbi gihatag sa Dios nga puhunan sa tao aron nga siya moasinso ug mabuhi sa kalibutan. Apan ang Dios wala siya magpasagad. Iyang gipamatud-an sa iyang kaugalingon nga siya maayo alang sa tao. Iyang gibubo ang ulan para sa pagdaghan sa mga ani sa mga katawhan. Mga kaigsunan, gibalang sa Ginoo ang kalibutan. Dunay pobre, dunay dato. Tungod kay kung walay pobre, kinsa na malang unya ang magbasak aron makauntag bugas. Busa ingon sa Biblia, ang Dios nagbuot kinsay pobre o kinsay dato. Pasalamat ka kay pobre ka o pasalamat pud ka kay dato. Kung imong tanawon ang balaang kasulatan, ang Dios nagbuot sa tanang butang kay nasayon siya nga kini mo ipinagkamaayo alang sa tao. Atong makita mga kaigsunan nga diha sa kinabuhi sa tao, nagkinahanglan gyud ta sa managayaong panalangin sa Ginoo. Kung imong tanawon ang panalangin sa Ginoo diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, nagahatag siya panalangin kanato sa tanan nga mga gasa sa kinabuhi sa tao. Ang atong mga abilidad, trabaho nga gihatag sa kay dili tanan tao nga makamaong sakas lubi. Dili tanan tao makahimo sa pagbasak o pagtanom og mga mais. O dili po tanan tao nahimong abogado. Dili po tanan tao nga nahimong maestro o maestra. Kung dili sumala sa balaang kasulatan, gipanalangin sa Ginoo sumala sa Ecclesiastes, matod pa sa Ecclesiastes. Kung imong basahon magkaigsunan sa Ecclesiastes Kapitulo 3, 18 o 19. Nga ang matag tao gihatag gasa sa Ginoo sa mga panalangin diha sa atong tagsa-tagsa ka mga trabaho. Dili tanan nahimong pastor. Dili po tanan nahimo nga mga negosyante. Dili tanan mga kaigsunan. Tungod kay ang Dios matod pa nagapanalangin siya sa matag usa kanato diha sa kinabuhi nga managaya. Muna nga kung ang kinabuhing managayaon mga kaigsunan. Ang kinabuhing managayaon wala na siya magbasi sa atong mga bahandi. Ang kinabuhing managayaon nagbasi sa imong pagkaon. Kontento ka sa imong kapobrehon, kontento ka sa mga butangaan sa inaani mo. Pero ang kasagara sa mga tao mga kaigsunan, bisan pag doon na siya daghan nga mga salapi, mulawan, apan kung wala siya kontento sa kinabuhi, dili siya kontento. Ang kinabuhi sa tao mga kaigsunan, padayon nga siya nagasunod sa mga butang sa kalibutan. Kanunay niya nga ginasunod. Hangtod nga iya na lang kalimtan ang Ginoo siyang kinabuhi. Apan kung kontento ka sa mga butang nga imo masabtan nga kanang tanan nga gihatag sa Ginoo, sakto ra para kanimo mga kaigsunan. Sakto nga ikapaambit nimo sa uban. Sakto nga kini imong ikapaambit diha sa Ginoo. Sa imong kapobrehon mga kaigsunan kung na problema ka, ang Ginoo wa gyud ba problemahan. Kay nasayod siya nga kana mo pinagkamaayo alang kanimo. Atong basahon mga kaigsunan ang Ecclesiastes. Salamat sa atong proyekto. Wala siya yan. Ato na lang gana siyang salamat sa Ginoo sa atong operator. Ining pulong sa Ginoo mag-igsunan. So wala pa sa Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 18. Tanawa ang akong nakita nga maayo ug angay mao, pagkaon ug pag-inom, pagita sa kalipay diha sa tanang paghago. Diin ang usa naghago ilalom sa adlaw sa pipila lamang kaadlaw sa iyang kinabuhi nga gihatag sa Dios kaniya kay kini mauman ang bahin. Ang matag tao usab gihatagan sa Dios og bahandi og katigayunan. Gahom aron sa pagpahimulos nini og sa pagdawat sa iyang bahin sa pagpahimulos diha sa iyang paghag. Kini mao ang hatag or panalangin sa Dios. Kung doon na kay trabaho, ang pingi kini. Kung mananagat ka, kinahanglan managat ka alas 8 hangtod alas 5. Kung nagtrabaho ka sa gobyerno, kinahanglan mulingkod ka sa imong office alas 8 paingon sa alas 5. Kay gasa sa Ginoo ang trabaho nga gihatag diha kanimo. Kung maestro ka o maestra, kinahanglan imo ni siyang higugmaon nga trabaho, mutudlo ka alas 8 hangtod alas 5. Tungod kay daghan sa mga tao nga ilang giabusaran ang ilang trabaho. Pastor, bisag unsa nga trabaho diha sa panggobyerno, mga kaigsunan daghan sa mga tao nga wala nila higugma ang ilang trabaho, ilang giabusaran ang ilang trabaho, pero
pero kung kini mong tanawon sa mga kasulatan, panalangin nga gihatag sa Ginoo. Kanimo ang trabaho nga gihatag sa Ginoo. Ingon sa mga kasulatan, ang pinakamaayo sa tao mao ang pag-angkon sa bahandi apan kini gihatag sa Ginoo o kini imong gigamit aron nga siya malipay sa imong kinabuhi. Lakbitan nato mga kaigsunan, bulukso ko ang pagpasalamat mga kaigsunan. Ang pagpasalamat sa atong Ginoo mao kini siya ang paghalad sa mga bahandi nga atong nga pag-ingon galing thanksgiving, bunga ang atong thanksgiving. Pag-ingon mo pagpasalamat sa Ginoo, gibasig kini sa panalangin nga gihatag sa Ginoo, bisan pa man sa atong lawas mga kaigsunan, kumpleto nga gihatag sa Ginoo. Duha ka mata nga nagasun-ong sa mga maayong butang nga gibuhat sa Ginoo. Duha ka buho sa ilong nga gihatag sa Ginoo aron sa paghingos sa mapreskong hangin sa atong kinabuhi. Gihatag sa Ginoo ang duha ka kamot mga kaigsunan aron kini magamit alang sa atong pagtrabaho o pagtabang sa atong isig katawo. Naghihimo sa Ginoo atong kamot. Tiil aron mulakaw kay mo amoy tiil mga kaigsunan di mo kaabot diri. Gawas ko puguson o ikarga mo swelter. Pero kay do na moy tiil pasalamat mo. Salamat kalita kaya inyo mga tiil dagko. Tiil gagbay. Kay kung dagko mong lawas niya gagbay mong tiil pero mong baki dias unas. Di mo lang mulokso muhapa kung may tao. Pasalamat sa Ginoo sa tanang butang nga gihatag sa atong kinabuhi. Ug ang pagpasalamat mga kaigsunan nabase sa managayawong panalangin sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Dili magmatter og unsay naa kanimo, bahandianon ba ka, wala ba kay bahandi. Importante mga kaigsunan na ko nato ang kalipay sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Malipayon ba ang tanan? Ang malipayon mupakpak para sa Ginoo. Ang malipayon mupakpak usog para sa Ginoo. Mga na gusto sa Ginoo nga ang Kristohanon magmalipayon, di magsibuk. Sapay na to sa magsibukot, pura tag-ukok ng daplin. Iya matagak ang tikikikas kisami, makurat na takay nagsigit ang bukot. Kapag natatagak pag-ito nga diha sa imong ulo, ulokso, dagan, kinahandog mestike. Mga kaigsunan, ang panalangin sa Ginoo bisan sa atong tagsa-tagsa kalawas. Kaya ang panalangin sa Ginoo iyang gibuhos gibobo sa atong lawas o sa atong kalabog espiritu. Panahon karon sa December gituhuan nga ang atong Ginoo na tawo. Atong manager sa atong broadcast ingon siya nga pastor kinahanglan do na kay narisyon about pagkatao ni Jesus. Andam na ko na magigsunan. Paabot mo karon 24 na tay broadcast. Subscribe ang atong programa Dalan ni si Cristo. Inarit na to diya. Pwede ta magdrama. Babae nga tingog. Ito. Salamat sa Ginoo nga ang atong tagsa-tagsa gihatagan sa tanan nga mga panginahanglan. Og matod pa sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 19. My God shall supply our needs according to His riches. Sa ato pa mga kaigsunan, ang tanan nimo mga panginahanglan, gi-provide sa Ginoo, gihatag sa Ginoo, sumala sa iyang kadato, sa iyang kabahandianon, sa iyang pagkamalagayaon. Mga kaigsunan, kung hatag ka sa imong isig katao, kung sa imong bahin dili ka bahandianon, kung sa imong bahin dili ka managayaon, unsaon nimo paghatag sa imong isig katao, ang managayaong pagka mismo ikaw wala man. Apan ang Dios mga kaigsunan, managayaong panalangin gihatag sa tao kay nganuman. Ang Dios siya ang dato sa tanang dato. Amen. Siya ang tinubdan sa kinabuhi sa tao. Siya ang tinubdan sa tanang butang na kanunay ipagita sa tao. Kwarta, kanang dahon sa Gemilina, dahon sa Lansunis, pwede na himuong kwarta. Ingon gali ni Satanas sa Ginoo sa diyang gigutom, kung ikaw anak sa Dios, kanang mga bato himo ang mga tinapay, pwede na himuon sa Ginoo. Ang tanan nga mga butang himo sa Ginoo paglitok sa iyang mga pulong na himo. Pag-ingon sa Ginoo nga mahimo ang dagat, nahimo ang dagat. Sa dihang ingon ang Dios nga mahimo ang mga bituo, nahimo ang bituo. Pag-ingon sa Ginoo nga mahimo kang akong anak, nahimo gikang iyang anak. Pag-ingon sa Ginoo nga ikaw karon makaadtog langit, tumala pa sa balaang kasulatan sa usa ka kawatan. Ingon ni Jesus Christ, ingon siya, karon dayon dadon ko ikaw sa akong paraiso. Busa mga kaigsunan ang Dios, siya ang dato sa tanang dato nga siya ang ato gisaligan o siya ang ato karon gialagan. Kung imong makita mga kaigsunan, siya ang Dios sa wala kay partner, kung wala kay kwanta, kung wala kay uyab, kung wala kay anak, kung wala kay sakyanan,
siya gihapon ang Dios sa wala. Imo na tanan. Okay, so naani mo tanan. Pero pasalamat ka kay nga naman. Kung wala kay sakyanan, kung wala kay uyab, kung wala kay asawa, kung wala kay anak, apan kung doon na kay Ginoo, ang Dios ang pinakabutang tulan sa tao. Ang Ginoo mo'y pinakamahal nga butang nga imo nabatunan. Ayaw isipa nga ikaw na ang pinakaluoy kay wa kay sakyanan. Daghang sakyanan sa syudad halos mga bangga na uban pero wa kay imo sa gligid sa gold wa imo. Kung naa magaling kay sakyanan bike pa pero may mo ang bike kay mula lapos og mga traffic. Alindot. Pero basimplang ka, ikay mahimo. Pero tanawa magigsunan, ang mga daghang sakyanan, maglisod naglakaw og layo, hangakon nganuman. Sa unang panahon, ang mga tao mubaklay sa layo nga baklayon. Kay ang sakyanan, kabayo, sakay kabaw, sakay og mga karnir, kanang asno, mo travel sa pinakalayo, sakyan nimo kabayo, sakyan nimo ang asno. Karon magigsunan, kung adto kag Manila, usa ra ka oras kung makasakay kag eroplano. Kung na kay Hilux gikan diri pa yung Cagayan usa ka oras kapin. Dali ta kayo. Pero ang hinungdan magigsunan, mingon ko ng Kristiyanon. Pastor, wa ko kasimba kay way sakyanan. Usa ka layo ang simbahan gikan sa imong balay. Ang balay nimo mga 3 lamang kilometro, usa ka kilometro. Dili na kakaabot sa simbahan kay wa kay sakyanan. Wala nga mas maay dai nga wa na lang tay sakyanan. Pero mas nindot dito na tay sakyanan. Kay nga naman na kay sun ang atong sakyanan gamito na to nga kasakyan paingon og langit. Munang ingon ang Dios sa Ecclesiastes, ihatag sa Ginoo ang bahandi o mga pagkaon pinakanindot pa kay sunan kay ang Dios. Wala siya magpuas sa paghatag sa atong tagsa-tagsa ka mga pan. Salmo kapitulo 33 versikulo 25. Ako batan-on kaniadto og karon ako tigulang matud pa ni salmista David. Apan wala ko kita sa mga anak sa Ginoo nga iyang katawhang gibiyaan. Ni nagpakilimos sa kadalanan. Ingon ni salmista David, kita ba mo mga Kristohanong Church of Christ nga taga-iligan limos tiya kiha? Nakakita ba mo pastor nga nagpakilimos? Hapit na. Hapit na magdagsibot. Magdagsibot, nagsobre, alatonol sa mga tao. Adili na siya pakilimos. Para na siya, gitawag na siya o kanang solicitation. Ang ubang termino na solicitation, tulis at tubangan. Mga kaigsunan, ingon ni salmista David, sa akong pagkabatan-on hangtod na tigulang na ako, wala ko kita nga mga alagad sa Ginoo nga iyang gibiyaan. Ni mga katawhan sa Dios nga nagpakilimos sa kadalanan. Mga kaigsunan, ibutang sa imong nahuna nga ang Dios siya ang Dios sa wala. O kung wala ka karon na kay ang Dios may tagiya sa ugma. Munang ingon ang Dios, ayaw ka guol sa ugma. Ayaw ka malakas sa imong ugma. Unsay imong kanon, unsay imong ibisti, unsay imong trabaho, ayaw ka guol kay ganuman. Ingon ang Dios, ako ang tag-iya sa ugma. Ayaw pagpahinambog sa ugma. May nga sige, ugma. Daghan na kayo kong kwarta, daghan na kayo kong buga. Sige, bagyo. Sige, linog. Ingon na yun. Nanak ko'y underground. Pero mga kaigsunan, dili garantiya ang imong pagkanaa karon, ang imong pagka-supisinte karon gawas sa Ginoo nga siya lang naibalo sa imo. Ayaw panghinambog sa ugma. Hangad sa langit ug igna ang Ginoo, Lord, ikaw ang Dios sa wala ug ikaw ang Dios nasayod sa akong ugma. Itugyan ko kanimo ang tanang butang sa akong kinabuhi, mga kaigsunan. Itugyan sa Ginoo ang tanan. Dili kay nagtugyan ka kay ikaw karon na ana. Itugyan sa Ginoo kay ikaw karon og basin wala na. Ara ba tay igsoong SDA nga gilubong karon adlaw? Basig na igsoong Church of Christ. Lubong na po. Di na ba? Kaigsunan. Kung imong tanawon, grabe ang panalangin sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang ato magamot magigsunan panalangin sa Ginoo. Amen. Ang imong tiil panalangin sa Ginoo. Amen. Ang imong mata panalangin, ang imong tiyan panalangin, ang tiyan panalangin sa Ginoo. Ang tanan nga naa ni mo ron panalangin din sa Ginoo. Muna nga ang panalangin sa Ginoo magawas sa imong kinabuhi kay nga pa sa atong leader. Bukal bang sana di mata-mata panahon sa pagtagon. Nagkita ay pagita karon. Kita pa nako ang iyong kagwapo, inyong kensura. Nakita pa nako bisag nakamas, no? Nakamas nya basin na ko'y mas diri ha. Ingon mo nga ako'y maskara. Kini akong naong maskara na manidaan. Lisod na sa magwaling nga magmas. Layo po ko sa inyo. Distansya mo putagtag sa kilometro. Mga kaigsunan. Ang atong kinabuhi karon kini siya panalangin. Sige. Sa kapanalangin nga
dili na gyud nimo ni siya maisip sa bisan unsa nga mga butang. Ang kinabuhi sa tao igsuon samtang naglakaw-lakaw ka, bisan wa kay kwarta, bisan wa kay bugas, ayaw gyud ka problema. Importante sa imong kinabuhi ipanalanginan kas Ginoo nga ikaw karon buhi ug hangtod karon naginhawa ug hangtod karon nakalakaw ug hangtod karon kamao pa ka muusap ug mukaon. Kay moabot ang panahon ba kay sunan nga bisan sa imong pagginhawa maglisod na ka, bisan sa imong pag-usap maglisod na ka, bisan sa imong pagtulon maglisod na ka. Tungod nga moabot ang panahon ingon sa Ginoo nga ikaw talikod na niining kalibutan ug mukanta ka moingon goodbye teacher. Goodbye, my beautiful wife. Ya, ang wife, ang husband. Goodbye, my buddy. Salamat sa Ginoo, di ba? Ang tagsa-tagsa katao usab nga gihatagan sa Dios og bahagi katigayunan. Kanang katigayunan og bahagi nga gihatag sa Ginoo nimo, usa na ka panalangin. Busa kanang panalangin nga naa nimo makaigsunan, i-share na sa uban. Ipaambit na sa uban. Sunod na itong Thanksgiving, mga kaigsunan, wala na pandemic, tagsa kabuklitson kada panimalay. Gilitsunan panahon sa graduation sa anak. Ang anak nga ni graduar o teacher no, kurso niya. Kapalo sa mga kurso nga kaigsunan. Naghat ng mga kurso. Naglitson in town ang ginikanan. Naman ito, welcome. Mga kaigsunan, nagpasalamat ka ni graduar. Karoon, wag ka pasalamatan ko na ito ang Ginoo kay nga naman. Huwag patag graduate. Kaya kung graduar na ka, maparihan na ka sa akong suot, ready tulungon. Niya gapas tayo sa ilong. Niya kay luspan man, utangan na ipakula. Amo nagmulmul. Supras kapula mo na nagmulmul. Ay mo si katawa na layo. Mga kaigsunan,